mga kabisaya! Welcome to our channel, BTV! Hi mga kabisaya! So bahalag ulan, for today's video, kay natay ginamos. Tapos, atong butangan o kalamansi. Di ba yummy? Ano pa? So, yung tilwan daw ang akong giluto ganiha. Tapos, ano ba na? Dili, sakto magod akong pagtimpla ganiha, God. Bisan, okay na kaayo. Okay na kaayo. Buhay man ni siya. Wala, nagdalugtog. Bye!